Ano na Pagkilala ka. Seven? Seven. Nagpapanagan na. Kibing. Ang sana ka ganun Taka. Taka na. Batikan. Bansaw. Kevin. Ang salang Kibing. Alakay tiyan na kadwa ka. Alay mo pa! Alay mo! At sangpit na pa Ay, ni, magsalta na eh.
sabayan nyo man ni JB. May sabay. Sabay ka no. Sabi ko no, ako na kontento. May sabi ka no. Abuungit mo suna. Basta nga talaga ana. Pero singkot ana. Anyan sa laom. Salaam. Anyan ka no. Patong-patong yun. May sabay. Ito yung nanan. Upag lang naman sa'yo mata. Upa. Opa. Magpalakpak kayo ka no. Sige yung mga sulpong nakbayaw man. Suna lang kalong sana. Ang babae kayo pa lang. On, ang tuwa kayo tagsala pa lang JB. Hare Krishna. Makataros ka angkal. Suna pa lang sala ka now. Haan, ka na may sapay lang ka suna. Tugo ka kayo. Suktam ka no. Sukta mga atoy. Suktam. Hampay nagasgas-gas sa atoy. Nabuong di cellphone na. Nasuktam. Pasuktam. Tagal ka dito. Basol. Ayan, gusto pa ay. Atoy. Mano, magalit na. Pagtungtungan ta, agala ka dito tungan. Alam niyo box. Mano nga raw. Basta bilang ang mga box. Damdama tangag tungtungan. Nay, dabasal mo. Salaan to mga sa... Mm. Ha? Ayan, tugo ko pa yung angkal. Tag shot ka pa eh. Ayan, magdag kami ti love song man. Ayan, sige. Kasi di mawag, natin nag-cellphone na. Love song. When? Ano, Nagasgas. antal na